Guys, dalawa guys. Challenge me guys. Kita pa basta dadang. Ako guys, mahinam nila lang. Okay. Guys, napulala. Kunin ko na. Alam ya butar. Duha na ka ba guys? Habang nga nabalik niyo. Tagko na gisa. Kasi na sa guys. Guys, nagubula lagi eh. Kumbati sa guys, ning bagay sa guys. Guys, hatarang hunter guys. Output check. Bag-ok guys. Hitman si kan. Kuani guys, ayang kuya guys kato si Dodong guys. Bago namang Si Dadang nga si Dodong man to yang kuya kanay si Dadang. bago namang recruit siya guys. Akadon lak ng tira. Tumiran ang Iwagi po kini. Suga-suga. Matik na po gini. po. Ya, po natin kuha guys. Dami na namin kuha. Kuwasa ko na. Kaak. Dami eh. Ay kumbati sa eh. Kumbaho ni. Kuan mo. Di ra ba na mamuhi ang muna yung kagunit. Kisa ni arista guys, mo lagi Daniel guys. Ayo guys. Bisa. Tara guys. Kagul na si Danlak guys. Danlak. Guys, dami Kani si- namin kuha guys. Kulig ni po ako. Suko sa ni pinakay ra. Nagdukpa ang mamang Kulig ni po ako. Ay man ang Guys. Isod ni. mga kalibango. Ay Botol ang gamot. Uy ka. Kay buko-buko ay marang kan. Ga, Awa. di ba na mamuhi ra ba? Ini lang Danlak kaya. Suko Ay, pinakay. piyansa guys. Ang laki ito guys. Tawa guys. Ang laki guys. Wala kayo maipit na. Buka ba yung baba? Sana yung experiencing eh. Isuga eh. Nagkaway mo. Yeah. Punita ba? Tara guys, ilan ang gidabdaban. Kana, suka oy. Nagpag. Tara guys, siga na guys. Na si Daday. Gabig na ako eh. Bungag. Dodoy. Adudoy na eh. Oy. Bag garban tara sa dok gamboy oh. Gamboy. Bungag. Output check. Output check. No? Supa ulok. Gabi ka. Tiglahan na ni Danlak guys. Gabi. Gigoto lagi si Danlak gitu. Penilap. Di mana? Tara guys eh. Lamay ini guys. Nah guys, tuto na gitu. Sakto? Masa tinggal datang ya gotong datang. Lawan to. Ah, gumi anana eh. Kaya na sa na maluto sa dah. Tip ko naman si Dadang mo. Baba gitu si pos. Gabi. Duh. Gusto na lagi. Man. Sakto. Anong masasabi mo? Bagang. Uy, init eh. Oy, init. Okay. Bugno ya kayak mag-init. Sikot ang nene. Lah. Ipit ani na. Nilang san? Bungag. Ngag. Luto na eh. Pagin kabukan. Pagin kabukan lagi. Init ganit. Nawagi din Kayak ini Dadang, ini. Baba deh. Oy, init. Lubos mandok eh. Kalami ani ay.
Guys, luto na guys. Ready to eat na. Pas man ako. Laki Oo, ito guys. oo, oo, Laki oo. ito guys. Nara. Sili ba? Katong martilyo. Ano ito sili dira? Saan ba sili ya? Padahal surya. Hukum. Kasad mo niya? Kasad niya. Wala man. Ari ko sa mais. Banto ka. Dahil tas paktol. Agom guys. Ano nagkuhan na yun? Dua. Ay sili. Yung sili. Na dito. Ano doon? Sili. Sili. May sili-sili. Mati kung ko. Nami kayo. Pero makna ulit siya rin. Lami. Sige. Naraman. Mas lama at akong ulap. Makna ulit siya. Lama lagi. Muna guys. Ngaon guys. Higop na higop. Higop cute. Guys, Guys. mo ni si Boy Dadang guys, muusap ni kasa guys oh. Agu. Kahit kini guys. Mo ni kinagustuhan sa kan food ko guys. Guys, Challenge me guys. Dadang. Ako guys. Mahinam nila lang. Okay. Okay. Iba ako guys. Ate mamahit ko guys.